Gidala si Jesus kang Pilato. Juan Kapitulo 18 versikulo 28 hanggang 38. Gikan kang Caifás gidala nila si Jesus didto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, wala mosulod ang mga Hudyo sa palasyo tungod kay sumala sa ilang mga tulumanon, nga kon mosulod sila sa balay sa dili Hudyo, dili na sila tuguten nga mokaon sa panihapon nga alang sa pista sa paglabay sa anghel. Busa si Pilato mao ang migawas didto kanila ug nangutan kon ansa ang ilang sumbong batok kang Hesus. Mitubag sila, kon wala siyay nahimong dawtan wala unta namo siya dadadin kanimo. Mingon si Pilato kanila, dadanin niyo siya og kamo ang muhukom kanya sumala sa inyong kasugoan. Mitubag ang mga Hudyo, apan wala kami tuguti nga maghukom og kamatayon sa tawo. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni Jesus kon ansa ang matang sa kamatayon nga iyang pagaagian. Busa misulod pagbalik si Pilato og gituwag si Jesus og gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Mitubag si Jesus, imo ba gayod ka na nga pangutana, o gisultihan ka lang sa oban mahitungod ka nako? Mingon si Pilato, unsay tanaw mo kanako, Hudyo? Ang imong mga katagilungsod ug ang mga kadagkoan sa mga parimaw ang nagdala kanimo dinhi kanako. Unsa ba gayod ang nabuhat mo? Gitubag siya ni Jesus, ang akong gingharian wala dinhi niining kalibutan. Kon ang akong gingharian dinhi paniining kalibutan, nakig-away unta ang akong mga sumusunod aron dili ako madakop sa mga Hudyo. Apan sa pagkatinuod, ang akong gingharian wala dinhi niining kalibutan. Busa mingon si Pilato kanya, kun mao, hari ka di ay. Gitubag siya ni Jesus, husto ang imong giingon nga ako hari. Ug ang hinungdan nga mianhi ako dinhi sa kalibutan ug nagpakatawo, aron nga isulti ko sa mga tawo ang kamatuoran. Ug ang tanan nga gustong masayod sa kamatuoran nagapaminaw kanako. Nangutana dayon si Pilato, ansa ba ang kamatuoran?